everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Pagkadautan gud sa among kaliwatan. Buhi hangtod ning panahon na ang kagaw sa dugo sa mga beneferte. Janito, honey. Murag sa akong paminaw. Katong pagpatay sa among unang apuhan, kang Draco, nga maoy inyong unang apuhan. Nagdagit tingali tugtunglo. Honey, Nakagamot na ang pagkadautan sa among kaliwatan. Wa ka ba mahadlok? Wa ka ba balaka? Nga kung makabato na inya tag-anak, apil kini magsahod sa sasamang tunglo sa among kaliwatan. Wa malilong nimo ang mga panghitabo. Ang buhay matuod og dagway sa kadautan, karon nga bugna samahan kong si Virgilio Benefuerte. gusto kong usbad ang tanana. Gusto kong tuison ang unsa may imong gituhuan. Unsay po atong ipasabot? Ningato karon kami niyoon. Usbod ko ang dautan nga atong gituhuan. Magtinabangay ta. Aron dili mo tumaw sa atong mga anak unya ang susamang sugo sa kadautan sa inyong kaliwatan. Abi mo manang, nalipay ko. Tungod kay kasaligan kay nga abogado nga may gisangunan ko mo duma sa akong mga negosyo. Oy, mao ba di ay Inday Brina? Mao ka na manang. Og naglawom niya ko sa akong bana. Siya Landay. Oy, siya di ay unya ang magdumala sa inyong mga negosyo, day. Si Hanan ako rang tumao niya mo padagan sa among mga negosyo. Mao'y gusto ko manang. Ngay pakita niya sa iyang amahan nga ang tinuod nga mahandi ang kalibutana. Mao ang gugma sa pamilya ug ang kakugi. Ang paningkamot pinasubay sa buhat nga matarong. Oy, hala. Oy, bitaw, Inday. Tinuod gayud ka na. Mao nga kamo sisiran nito, day. Oy, ang pingi gayud ninyo, ang itiwag kami niyo on. Amo yung kining ampingan manang. Og andam ko kining panalipdan. Hala! Napalgan gini ay ang patayang lawa sa baye, daay. Oh, mao ka na, Sherlan. Naugat yun kini sa otoridad. Ug na kini sa state of decomposition. Ginoo ko, bali ang taon luuya. Isa ra, si Eliakim, sa akin ni siya, daay. Pagkaluoy ni Miss Marie, ang sekretary ni Virgilio Benefuerte nga iyang gibiktima. Huwag ko kaluoy nga iyang gipanabastamasan o niya. Iyang gipatay. Nagpagkadaw tanagin sila hangtod ng panahon na. Nahinumdum ko. Sa diyang pamamatay ang mortal kong lawas. Sa buhay pa si Draco. Mahimo ko kaayo ang bisan unsay akong buhaton. Sayon ra kaayo alang nako ang kinabuhi. Saksihin ninyo ang mahitabo nining Nakaryo nga niya sa kong kilid. Nakaryo, Talahuron nga Supremo. kini si Nakaryo. Andam na sa kamatayon. Kay naandam na niya ang iyang kaugalingon
human mo to og misalig sa labawng gamhanan nga naas ging harian sa impyerno. Nakaryo, Talahuron nga Supremo. Sinakaryo, ako mga igsong magtotoo. Maoy ang ngayon ninyong himuon nga panagingnan. Kay maisog, og naa ang kaandam kanunay sa pagdawat sa kamatayon. Sinakaryo, andam nang makiguban sa atong makagagahom. Dili ba, Nakaryo? Oh, akong talahuron. Inyo nang nabati ang gipamong ni Nakaryo. Mga igsoon ko sa pagtuo. Si Nakaryo nga butan. Si Nakaryo nga pinangga sa makagagahom sa impyerno. Ayaw ko rin yung pagkita nga nahinugon kamo sa inyong kinabuhi. Kaya mahinugon ini kawada na hinuon ang madlok sa kamatayon. Mahimong sayo ang iyang kamatayon. Bulahan si Nakaryo. Kay nihigayo na. Naglawig na ang iyang kalag sa gingharian sa ato makagahom sa impyerno. Si Nakaryo, ug ang daghang pang akong giyano lang sa pagpatay kani. Ginamit ang hait ko kaayong samurai. Daghan ang nahimong biktima sa kalampingasan kani adto ni Draco. Daghan. Ug dining pagkong panahon, ang kaliwat ni Samuel, si Virgilio Pinaperte, mao ang misunod sa kanhi kong mga lakang sa wa pagkupatyan ni Samuel. Alaot si Virgilio Pinaperte, makaluluoy uyamot ang iyang kalag. Gusto ko ipakita sa mga otoridad, hani, nga interesado kong masulbad ang mga krimen nga mugna sa akong amahan. Si Eliakim o si Judea. Gusto ko sila ikasulti. Dili nang magdali-dali. Kay siguro ko, nga nasukogin sila sa gibuhat ni daddy nila. Ako rin bahala. Paningkamutan kung ako sila ikasulti. Hala! Si Papa Dagway ni Abot! Oh, tuwa. Nalarga naman ganig taxi ang gisakyan. Ako na siya sugatan ha, Sherlan. Hala dahil lakaw. Oy, maghinay! Oy! Pahalin! Hey, nagkaraglam ng agi. Ay. Kung saan doon kayo nagpaabot nilang gugmang duhas, ha? Sila rin na sayon ako lalabot. Ay. Mao ba dahil, Eliakim? Naluoy ko nung nagtanaw sa masalub o mga kaliwat ni Miss Marie. Ilang gikon din na ang sinalpais nga buhat ni Virgilio Pinaperte. Angay lang, Eliakim. Tuod kay linuog ng tinalpahis ang maong buhat. Padayon paghihapon ang pagpangita sa suspek nga si Virgilio Pinaperte. At large siya ni higayon na. Tungod kay wa may nakasulti kung hain kini karong magtago-tago. Diniday ko no ganina si Eliakim. Pag-abot tato, mausa ko ni pagbiya. Di ay ba? Unya, o sa resulta siyang panasulti og sa hepe. Nalipay sa akong gipakita ang suporta. Mas labing maayo kung mao ka na, honey. Happy ko about ana. Gusto na akong bayaran sa hinahinay ang akong nahimo sa
ang pagtuman ko sa gusto mahitabo sa kong amahan para nako. Unsay bud may pasabot? Dili. At tas ato magsulti bahin ini. Dili kini usa ka yanong hisgutan. Sige. Hisgutan taon niya ka ng bahina dito sa bahay. Lauman kong isulti mo niya na ako ang nakahasol ka na nimo. Kaya nahibaw ko, nga naag yun. Kung mahimuon pa, gusto ko mga tutas gipuyan nilang Judea. Kaya nakasiguro ko, nga to sa dito magsakat tong ilikim. Si mga una. Maayo ka, Bren. Wa ko'y pagtong maghimo sila mga bayolenteng buhat, batok nato. Dili mga bayolente ka to mga tawhana. Mao kani akong pagila nila, ni Judea o ni Elikim. Aw man. Gusto ka nga mulahas na sa ilang pinayanan? Ikaw? Kana kon, okay lang nimo. Mga unang-una ta. Ug ato sabutan ka ng bahina. Gimingon na galing dapita, nga kauban ka ran, honey. Daan palagi ko. Nga may mahinunduman ka inindapita. Dili mahitabong kalimtan ka galing dapita, no? Parehas ta. Ibisan og itong higayon na. Lain pang binuhat ang kipitik sa kong kasing-kasing. Pero nahimo ka tong taytayan. Nga magkaminyo ay ta. Usa tong kaminyoon. Di ako batia ang usa ka matuod kay Kupa. Salamat, ha? And now, this is real. Mahal ta kay ka, honey. Way kabatangan sa kong gibati karong kalipay. Mr. Anito Venafuerte. Papa Eliakim, ako happy kaayong ako makakita ninyong duha ba ni Judea tungkol sa inyong happiness. Sure! Happy kaayo yun ako. Ug hinaot po unta, nga dili ka mausab nga niya, Sherlan. Nga unta, matuod ka gid nga higala ni Judea. Ay, oo man. Sure ni yun kaayo ka na man, Papa. Charles. Dili sa tanang higayon nga ni ako, ingon ini. Kaya ang tanan, nagpakabuhi. Dili lang aron mabuhi, kundili apil na nga pangandaman ang kamatayon. Hala, isa lain pud ka. Mano ikaw maghiskot og kamatayon, Papa Eliakim. Laksopod. Way si bisan kinsa ang makaiskapos kamatayon, Sherlan. Busa angay og matarong ramang. Nga apil kining pangandaman. Masaling ngalan. Niyata din mo agihan. Kay under construction ang northbound. Paunungan ang auto. Sige na. Paunungan ni palihog, Brenda. Honey. Kay ano ba? So na. Mao ginang dapita. Radito? Nga naman ka? Nga kipalingot ka? Naunsa ka? Please, balik sa tong agi. Sige na, please. Sultihiyon ako kung naunsa ka. Sultihiyon ako ba? Sige na. Dili. Ato ta sa ato. Okay? Dili ko magkapaabot ang abot kita sa atong bahay. Karon lang gusto ko higay nga musulti ka. Sige na. Brenda, honey. Unsay naaning tapita? Unsay connection na lugar sa buot mo isulti ka nako, ha? Unsa? Ranito Venafuerte? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.